sugma sa pamahayag sa ebanghelyo, ang babae nga nasakpan nga nanapaw gidala atubangan sa Ginoo, apan wala si Loti, wa makaako ang Ginoo nga gani wala pud niya hinginli pakauwawi ang babae, kundili ningon siya lakaw na ug ayaw na pagpakasala pag-usap. Sa pasaylo nga atong madawat diha sa kumpisal, mga igsoon, it is not a license to go on sinning. Kay matintal manguta nga, total, pasayloon raman gihapon ta diha sa kumpisalanan. Ang pagpasaylo nga gihatag sa Ginoo kanato, doon na sad tay responsibilidad. Forgiveness, mercy has a responsibility. O karon gipamahayag sa Ginoo nga ningon siya, lakaw na ug ayaw na pagpakasala pag-usab. So dili ay gusto sa Ginoo nga magpadayon ta diha sa atong pagpakasala samtang atong gidawat ang iyang pasaylo, mga igsoon. Kundili maningkamot gayud kita kutob sa atong mahimo nga atong likayan. Dili lang ang pagpakasala, kundili ang kahigayunan, the occasions of sin. Sa may tulo ka okasyon sa sala: person, time, and place. These are the three major occasions of sin. Tao, kung kanang tawhana, makadala kanimo og mo'y hinungdan sa imong pagpakasala, na likay. Likay gyud ang maong tao. Talikdi. Ayaw siya ubani kung siya mo'y hinungdan nga ikaw mahug ngadto sa pagpakasala. Ikaduha, lugar, dapit. Kung kanang lugara, dapita, mahimo nga katarungan nga makasala ka, na ayaw. Ayaw gyud pagtuga-tuga sa pag-adto nga ibutang nimo ang imong kaugalingon sa dapit diin ikaw makasala. Panahon or time. So ang kahigayunan, ang panahon, likay ang panahon nga ikaw magdala kanimo nga ihatod ka ngadto sa pagpakasala. So do not just avoid sin, but try your best to avoid the occasions of sin. Nasayod ta nga ang tao wala himoa para sa balaod, kundili ang balaod gihimo para sa tao. Sa may buti pasabot ana, mga igsoon, nga mo patigbabaw gyud ang kabililhon, ang kabalaan, ang kasagrado sa kinabuhi sa tao. Mo bitaw nang ang Ginoo wa gyud siya mutugot nga ipabato ang babae, kay mo biya na gianhi sa Ginoo nga iyang ipakita kanato nga bililhon gyud ta. We are precious. We are valuable. Mao na nga kon ang Ginoo iyang gilantaw, iyang gitahod ang kabililhon sa kinabuhi sa tao, wala say katarungan nga dili nato ipakabili ang kasagrado, ang dignidad sa kinabuhi sa tao. Sa may buot na kong ipasabot, mga igsoon, sa mga gitulisok, sa mga gitumuan o gipasanginlan kining maong babae, kita sad, no? Nindot ka ining pagsuwat bas Ginoo ang iyang tudlo, no? Mo iyang gigamit nga suwat siya sa bus. Sa katarungan nga kinigong atong pagtulisok sa uban, may nang mahibaw ta nga masad-an ta kung atong itulisok o mutulisok ta nga mutan-aw ta sa sala sa uban. Pero labing tinuod, God, kanang dali ra ta makakita sa mga sa uban nga
masuko ta sa ilang sala, it is a reflection, no? Musumbalik na nato kay maunay labing dakong sa nga atong gitamod or gihambin nga naa sa atong kaugalingon. Mao nang dali ra kaitang makakita sa sayop sa sala sa uban, because it goes back to us. It is a reflection because it is a struggle diha sa imong kaugalingon. Mao nang sayon ra gyud ka ikang makakita sa sala sa uban kay mao man say nay nagduma sa imong kasing-kasing, sa imong tanlag, sa imong kalag. Mao na nga initulisok nato masad-an ta. Pero sa dihang ang Ginoo nagsuwat-suwat siya sa baas, nangutan ng mga Bible scholars, unsa man da ito'y gisuwat sa Ginoo dito sa baas? Na gi-assume sa mga Bible scholars nga katong pagsuwat sa Ginoo sa baas, mao to'y mga sa mga tao nga midala og mitulisok niadtong maong babae. No? Yan na pagi lain nga reflection nga kadahimo na tog sa isuwat ra na sa Ginoo sa bas aron inig tayhop sa hangin, inigabot sa hangin mga papas. Kay ang Ginoo dili man siya magdumot, mao nang di siya motimaan sa atong mga sala. Di ba? Mao nang mas kalimtan sa Ginoo ang atong mga sala, kay di man na magdumot ang Ginoo. Di man na magdumot. So dili niya dumtan ang atong sala, kundili mas labi siyang mahinumdom sa atong mga maayong buhat. So nindot na, no? Dili na to na iksapayan kay ang Ginoo dili siya magdumot, wa siya kaligot-got gani. Unsa man gyud kanunay iyang gihatag nato? Pasaylo. Kay dili siya gustong magdumot nato kumikan sa atong mga sala. Mas mahinumdom siya, mas dili siya manlimot sa atong mga maayong buhat. Kay mao man ay iyang timbangon, mao man ay iyang hukom nga ihatag nato. Sa dihang hubo ko, inyo kong gibistihan. Sa dihang gutom ko, inyo kong gipakaon. So, any help sa imong silingan. Who is my neighbor? Kinsa imong silingan? Any person who is in need is your neighbor. So, bisan si kinsa pa na kaaway nimo sa politika, kaaway nimo sa bisan unsa, no? Bisag unsa iyang kolor, derto og pobre siya kay he is in need, so he is your neighbor. Any person who is in need is my neighbor. So mga igsoon sa atong kinabuhi, magmatngon ta nga dili ta makahukom, mas kaluoy pagsabot, pasaylo alang sa mga tao nga kung kita nakakita sad nga doon na sila'y apan sa ilang kinabuhi.